What's up guys, manadlay na ta guys, gagabi na guys, alas 5 na sa atong gamit guys, oh. Gabas og mga sa padya, so mga ritas kabalayan ang itatag kayuhan. A few moments later. Palpak man, palpak. Kuha bim-bim dito, ako si Mala. Ato tadi kang bimbing di eh? Oh, Masa di patabang niya? namisa ko no. Ano, mag-text nga ato rin sa Mala hapon, ito. Pagkabot na rin, text nga, nakatog siya. Karon, wala mo text nga, lakaw siya. Nara. Sige lang. Bitter relax, next time na lang. A few moments later. So nadayon gyud ato ang sideline guys. Kaya ang tagiyan naabot. Taning. Asa ato ko ikuan. Tapos na lang pang magbuni sa rasyon nila. Yun ako muli. Yun ako muli. Kamu sama. Kita makikita. Ako'y kan mo ulit ko magasin niya. Ulit ko muni. Hindi na ko. Yang itu ya. Gloves, oi. Ano pa gloves?
ako ba wala sa lagis ko an. Ano yung lagay? Ito nagasapong. Sorry, dito yung gawin mo na. Dito niya. Dito magulat na sa toothbrush. Biar aku naman. Yan. Luwas ko diyan din. Itul mo na. Huwag ka lang applicator guy. Kaya na yung mag-chat na mudaan. Ay pa mamuni na mudaan dito eh. Wala. Wala pa kiki. Ha? Wala pa siya. Mudang kalanes. Pamedical ko daw. Ano yung gel naman na. Okay. Sa bukas. Na ako yung mga import oh. Wash ko. Pwede mo pag itong kulong kukuhan. Ribbon. Mara. Ano mas may ko? Kiki, uy. Kiki. Ano ba? Ang buti wala kasi nagbayad ba yun? Drama sila, drama. May ako, mamalit ako, di ba gano'n, kangon ba yun? Wala na lang dahil nga, sapa na lang bayad ani. Kung sa may bayad ah. Purchase with you, ang sapa. Kung muli ka dayag sa 5 hours, wala na po ang 1.5. Duha rin nagamit. Gamit yung sa brace. Ah, tama, gid na tulog di palit. Uy. 12% man eh. Ano eh? Tulay kayo. Sila na kon na siya. Bilis ko ano. Kamo ka nag-chicken na ko ano. Six na tulog. Pero siya mahayag. Tune down, malita. Hindi ko ganahan ng after call. Color na po. Antod nga, dayan-dayan na nagbubuhok. Pwede. Click. Tip sa buhok. Kira ka na iyan? Ano? Ano eh? Eh, magkuha. A few moments later. Hey guys! Mga pobreng guys, nana ko sa mga guys oh. Lingaw kaya ko ang mga kubo. Lingaw kay kinalay saging guys oh. Saging. Kung gusto ka bata oh, naglubog na. So naka-sideline ko kuan mga guys. Abi na ko ka sideline guys kay ang tag-iyan nilakaw man ya. May gani kay gitawag ko, balik ko. Sus kaluyan gid kapalit gid tag usay na balik talo. Buna kid o kuan kaning Sirilak. Buna kid og Sirilak guys. So, akong bibi oh, baby girl ako. Oh. Bakay lagi bumaak. So salamat guys pagtanaw guys ug maayong gabi amping sa kanunay. God bless. Malaki ko na ako'y construction worker. Mahirap ang trabaho